Marcos, Dos Tidiminium, Patakos, Jesus. Akong pagtawag sa Balangman nga nasa kalangitan. Nagsimanit mo si Ginoong Cristo, Master. Emmanuel Sagrado, uban sa mga ito ka city ka Arkangelis. Uban nga to sa mga ito ka mga kaluwa o sa mga pinatlong espiritu o mga angel sa kalangitan. Mga ikalibo ang mga angel. O pundasyon, gaon sa langit o sa yuta o sa mga pinatlong espiritu gaon nga gihatag kanato o kanato mga isod mayong uto Nang utosob. unas tanan pasalamatan nato ang Ginoo sa pagbuhat nini nga pinaagi nini atong dalaygon o pasalamatan Ang Ginoo. Ngayon, unas tanan magsalamat ako sa atong home leader din sa Natubo nga mo si Rico Ita isip usad ka moagak sa Natubo isip himplo usab kini sa uban nga membro mo'y hatag kini og pagdasi kanato o magpadayon aron kita mo lahutay sa pag-alagad sa pagtulon-an sa sagrado Corazon Senior. Sa Migson, kitang pagtulon sa Sagrado Corazon Senior ato kini ipaila ngadto sa mga kadaghanan nga atong mga gimbaton isip dili nato kini ikaulaw kay wala man ta nagbuhat og dautan isip kita nagsangya sa puros Ginoo mabasa nato sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 32 ang muila og moangkon kanako sa kadaghanan sa mga tao atubangan sa mga tao ang punong kuusap atubangan sa paman dito sa langit. Busa Migson, andam kita o ipailata ang Ginoo sa atong kinabuhi isip andam ka na dili nimo kini ikaulaw nga unsa ang imong pagtulon-an isip aduna ikaw og prinsipyo og paruganan sa imong kaugalingon isip ikaw usa ka sulugon sa Dios sa pagtuma niini kini magimboton na igsoon dili inilalim kung ato kini pagasubayon kay sigara sa sigara sa uban nga dili nila mabati o mapuwat niini kon dili nato ibutyag o ipairal o ato ipaila og dayag sa mataw kay giingon pa sa sulatan sa ipadayag kapitulo 10 verse 22 naingon nga ayaw itago ang mga panagna nga aniya aning libruwa kay dool na ang katumanan niini usa Migson ato kini ibutyag mo ang ngalan sa Ginoo mabasa nato sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 23 nasato pa ang Dios ania uban kanato nga naginganlan siya og Emmanuel nga magmabto siya sa usa mga lalaki ang Dios kanunay og miagak kani kanato pinagi sa Espiritu Santo sa pagbubiyag sa kamatuoran kay mabasa nato sa Panultiyon kapitulo 30 bersikulo 6 sa atong pagsaysay sa mga espirituanon nga mga kamatuoran alam yato nakabaton sa Espiritu sa Dios wala kita magtudlo ginamit ang mapulong sa mga tao kundi ang mapulong nga gitudlo sa Espiritu sa Dios basta Migson ang atong gibutyag mo ang kamatuoran mo ang paghatag o himplo o pagsunod diya sa atong magimbaton isip usa ka paghinlo sa atong uglingon nga kung kini ato sundon ang pulong sa Dios ug andam kita motuman ini Migson nga adunay kitay 5 ka sugo nga giingon pa nga maghinlo ka dili lang nga maghinlo sa atong lawas kundi hinluan usab nato atong lawas kalag espiritu ngadto sa Ginoo nga aduna kitay connection sa pag-alagad sa Dios
aron kita kanunay kita panitdan nato sa Ginoo. Mo kanyang tulo sa Dios, balay gyud ang Dios sa salamatan. Kaya sa man, sana,